Afternoon, ma'am. My topic is one of the current trends in agriculture, which is the water management. Ang Department of Agriculture ga focus sa water management tungod kay ang kakulangon sa tubig mahimong dakong kabalaka. Ang mga bagong technologies ni emerge aron matabangan ang mga mag-uuma sa manage sa mga kakuhaan sa tubig nga mas efficient included na ani ang saktong patubig, sensor sa kaumog sa yuta o mga tanom nga dili makaagwanta sa sobrang init. Maayong paggamit sa tubig kay importante para ma-sustain ang agriculture. Ang mga bagong technologies na develop para ma-optimize ang paggamit sa tubig. Ang water management in agriculture kay importante para sa produktibo o long-lasting agri-food sector. Tungod sa pagtaas sa population ug urbanization ug climate change, ang kompetisyon alang sa kuhaanan sa tubig i-expect nga motaas nga naay particular ang epekto sa agrikultura. Para ma-improve ang paggamit sa saktong tubig sa agriculture na magpaayo sa mga water delivery system o mga pamuhunan sa on-farm nga nagtumong sa pag-improve sa pag-manage sa yuta og tubig gikinahanglan. Ang paggamit sa wastewater alang sa irrigation isusi usab ang pag-manage sa tubig nga pag-agrikultura gipungan sa dili igo nga mga pulisiya. Nag-unang institutional, nag-order performance o mga financing limitations. Ang pagtaas sa competition para sa mga supply sa tubig, pagubos sa reserbang tubig sa yuta, ug ang pagbago sa kondisyon sa klima o hydrologic flows nagbuhi sa abilidad sa regional water systems aron matubag ang panginahanglan sa irrigation. Ang kalig-on sa irrigated agriculture nagdepende sa kung giunsa pag-angay sa mga farmers o mga institusyon ang pagtaas sa kakulangon sa tubig.